Marang-arang hindi ko paminaw. Uy, adyo tayo man sa itong mga bunga ng biyabas po. Uy, najutay bitaw. Naibunga pero bukol na lang nabili. Naging pangawat diri. Klaro ginigkawatan ba? Gwapo niya itong batayan. Siya. Kaya ron masakpan nato pisisig pangawat. Katari. Hindi ta. Ka. Huwag din ako tika igsoon. Hindi mo kita pakuyog nimo. Hindi ako nibo. Kay maalaan taon niya nga kaliwat og batignaw. Kuyog ko anang batignaw. Parehas mata mga batik na po. Gwapo-gwapo ko nimo gamay. Sige pataglalis. Atong bantayan ning punuan ning biyabas. Ay sige. Ay na madaytay. Unsaon din nimo? Kana bang unay emergency, makatawag dayon ta. Ay ito na amatay. Ah di ayos ah. Ito kani ato ang simbolo. Layo-layo ra dito. Di ah. Kaya aron atong sulayan. Bagtingon na to ba? Okay na. Tawag ra na ako unya og na kay mabantay ang kawatan kay ana ra ko si mong likod. Sige. Adto ka ato. Kay ari ra pud ko sa likod ra. Sige, may problema. Diha ka ana o diha. Kay ari ko ari. Sige. Naayo ha kay mabuak. Oh, asa man dapita inay? Diha. Ita ani. Sige lagi siya katulog. Okay. Murag ito gana. Ana ka diha ha kay bagay na nimo kay murag kag unggod naw. Sige. Basta ha tawag ra na ako ha. Una kay mabantayan kay matulog ko. Oh, sige, way problema na. Kung matulog gani ko tawag ra. Oh. Busugan ako sa bayabas. Bayabasa, tada bayabasa. Niya, dako-dako na. Si dako ba? Bisakuan ka ni oh. Uy, abi na ko, kuha na to. Kwarta mo dahil na. Don sak ka. Uy, nga nag... Kuha makaano eh, putong makaana. Init. Igutom na po ka na naman po ka dire. Oo, gigitom na ko. Nga matabutag mo yan ha. Tapos unahan ako itong nakita, ang dagang kayo itong bunga. Busog pa ba ko? Ay, banarog ko. Sige, ta. Bala na. Sige. Ta. Di ba ko kagi? Di na. Uy. Ano sa ka? Di ko kagi. Ay. Gahi makakayo. Bogo, gi ka ni. Dali, aba ka. Unsa unang puna ni mo? Yana, para makuha. Kaya di makamadalag bira anaon. Ah, hinay ha. Oh, sige. Bati ya. Adik jib. Kuha ba ya? Amoy kadugo ay po ni mo. Dali, aba. Kung sa bakit digang lapok, magkabulin imong ngaw. Hinay ha. Kay maguba ni kong naong, gwapor ba ko? Bati ya. Kuha ka malagi. Sus, asa man ikaling kaniya? Sus, pagkabaw man eh. Kabaw Pasensya gyud. Nakatupak mo uday ko to ganinaw na ako kapangimasa. Na lagi oh. Pagkabaho ah. Ta. Ikaw na. Dali.
Kini, takay kapoy kayo. Sakit akong tiyan. Ako anon ko. Bisa kau lah. Kamu igugutom na ko. Ikaw ka, kanina may kana ko no. Ay doon. O sige na kata, dali ara. Kaya na, gutom ako. Bisa ka. Dali ra ko ulat ha. Ay. Balak ni. Marak-arang hindi ko paminaw. Pagkadugaya mo pong nanay. Kadagana sa pa. Bawa ka kamuta oy. Uy, pagkadugay ba nimo? Bawa ginang gikuan tag tubol. Kala na kay gutom na kayo? Gutom magid ka kayo? Balang wa ko'y pamahaw kaniyang bunta. Away ka pa dali. Oh, simutas na ba mo? Na, para mo wala kang gutom. Ho. Dali ana. Dali na. Kubo ka ba nimo? Wa man ko kay ilo. Nahilo ko eh. Apa ka naghahanap ng bunga oh? Nagabantay. Asa man na? Nagabantay o makita na oh. Pero ako sa natulog na. Oh, unggoy man na. Dili na unggoy, tao na. Oh, tao din na. No. Nana ko yung solusyon ana. Saman. Ito nang kapuso nila. Tapalan na ito sagbot. Dili. Unsa na ito pagkapos anang nagmata pa man ako sa o. Ay ato nang paabuton ra nga makatulog kay makatulog man na aron. Sige. Malikot siya tato. Ya. Ari. Oy. Ato tulog tayo. Likot siya ito. Para makatulog na siya. Ato ang kantaan siya. Kantahan? O sige, kanta. Sige. Tulog na, bugi. Sadang magtiyog ng gama ba? Marag, katulog ko nagiko. Tulog na, bugi. May pa'y matulog naman ko. Kaya po, may kawatan po diri. Sadang silang gamo. Buka. Lali. Katulog sa kong kanta. Ito siya, pero kidugayan. Sige. Kaya ito, tara. Ya. John, ako rin bala. Huwag lagi kina. Ilaw ma. Labay na. John, imuha itong dako-dako dito. Kuha ni. John, masasabi natin yung kapuso na itong kapuso niya. Tiil, silang doon itong kapuso. Kuha ni. Sige, na, ang dua. Dala na dito ng kapusa. Layo raman to ah. Ay pagka-kamado man ini mo. Di ba layo raman kayo kaabot na ini? Biraw naman, biraw. Ay ato rin hinahay kapot ilang tiil atong hinahay dito. Sige. Sige na, dali apo din. Guto na. May kayo. Nagtandayay na da sila. Mga bayot na ba? Sige. Ako kuputanik magdungan tam. Sige. Dia ka rin. Ito. Dia ka. Ari ito. Sige.
Tulog mo. Nakamata. Sino kagigipos ko? Berapa? Aku cakap mulu. Sige cakap. Kada kuas babaw. So, shout out din ni Olig na sir, watching from Negros. Oh, dari ko, salamat. Mga kanigros dira. Og shout out po ni Maria Femides, keep safe lang. Then shout out po dahil ni Maribeth Taro Libradilla sa akong nag-chat diyan na ako nga magpa-shout out siya. So, thank you for watching. Then shout out po dahil ni Ate Jen Dia Vlog. So, shout out ni Mote. God bless you mong chat. Oh, shout out ni Jonah Torres Dragulis watching in Banawa, Cebu City. Shout out daw sa iyang family nga nasa Himalalo. Hilingan kayo. Kailangan kayo na amo. Din shout out ni Marby watching from Bacolod City. Shout out Wow. mo. Taga Bacolod da. Salamat sa inyo ha. Madamukit nga salamat. Din shout out ni China Budayon. So thank you sa pag-ano sa among video. God bless. So, sa mga nagpa-shout out guys, sa mga nag-comment ka magpa-shout out, sorry kayo guys. Kung gusto, sorry kayo nga di mo ma-shout out or di mo maka-shout out og daghan dud kay kanang among cellphone nga among gigamit ton is kana mag-edit ko bitaw nang mag-lag siya ba. Mag-lag nga, na lang restart. So, baraton na maguni nga cellphone. So, di niya makaya ang dagan na baka nang taas na nga file. Di niya makaya din. Kato na yung mga nagpa-shout out ninyong tanan.